Mga kaidol. File mig lubi mga kaidol kay walay load mga kaidol. Lalo sa tumoy kay makantiyan na nimo. Hindi ba? Di ka po masugod-tugod oh. Tupong-tupong lang eh. Kita na po siya na. Kaidol. Kaya rin, pati pa. Kaya ka, no. Gari mo. Ari o. Ari o. Ayun, kaya. Ari. Itupong luwi na ito na nila adre. Oh, ito po nga nila. Kaidol, arin suglubi mga kaidol kay pigi kay panagat mga kaidol. Ay tari bukid. Pail og halublak, paig halublak ba murag pail og halublak nga lubi. Kinabuhi pobre mga kaidol. Bagyo manggur mga kaidol, bagyo. Tinggalan bagyo akol? Tinggalan ng bagyo? Krising. Bagyong krising. Bagyong krising din mga kaidol. Sug kayo, malalakas ng hangin. Ari na yung bukid, pail og lubi. Mura po taksi Elias ba? Ay idol ano? Ay nakapila si Elias. Say ka na gari ba? Ha? Say ka na pressure na ko. Uli, dito sa'yo ano ro, bay mo sakot. Idol, arin siglubi mo ka idol kay oh. Niyog man, niyog, niyog. Traktor na Brad.
Mag-atakin ako sa ilas, may pa magtiniil ko. Ito ano ko brad, doktor brad. Narimig bukid og sangkol mga ka-idol. Ang pagdiwan eh. Oh, diwan. Narimig diwan mga ka-idol. Sa tuloy-tuloy lang sa anak. Atras ini, atras eh. Ini. Atras ko eh. Ito, atras ko man siya. Gobyerno na. Gobyerno? Udah itu begitu berat. Ano ba ito dia? Ang ulay. Ay, dito po. Yang perdinggi ba? Para dinggi. Pila ini kabuk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kani may pakil eh. Iya. Dungagan ako isa po dito. Paris din sila. Dito na po dito sumpot. Sumpot pa rin isa. Mo man ay mo kasumpot. Sumpot na kaya. Baby lang ko ba? Klaro din na. Yung lagi. Klaro ko na. Anak man. Nangitin na siya. Mga ka-idol. Mga kadulay. Paglinaw ni manguratsa nami. Karon na pamis bukid. Kay dili masunganga ang balod. Malalaking halon. Kay nami wala ka rapapampam agi ani panginabuhi. Sumpay pa dito di na. Magsumpay po kita na dito kay Di kulang mag-isa dre. Mo man ay mo ah. Arong ma-level siya to. Last time na ko ni. bukan ito niya. Ay kag ipalayo kay nang dre dapit oh. Kung kulang dire isa din file ka din. Gagani ro dugan at taman do eh. Ko ano ba? Kuan din ni. Dari ni last file dre.
sumpay dito. Relax. Ka-idol, inom sa mig tubig mga ka-idol, inom sa mig tubig. Ay, dito na no. Gawin niyo. Hiara mga ka-idol. Wala pa may mahuman mga ka-idol oh. Wala pa may mahuman. Oh, daghan pa kayo mga ka-idol oh. Uwara mga ka-idol. Pail na mo mga ka-idol para gamon og katumsan mga ka-idol. Kuha daw ni mga ka-idol, 3,000 kabuk mga ka-idol, 3,000 kabuk. Ibro to mga ka-idol, salamat.